Sir, muna mga tagiya na, sir. Sulod lang, pili lang mo. Barato na kaya itong sudan. Pili lang, natay ko an. Humba. For Oslob. Oslob, lagi na kita. Natay ko ano. Oh. Alugya po ate. Lami juga yo. Pili lang mo. Napuntay manager eh. Ganahan mo. Si Mendez, sir. Ikaw, sir. Pila ka, sir. 150 lang ko. 150, sir. Unyang gabi, 100 na lang. Bubuk-bubuk na din yung gabi, sir. Yo guys, what's up? Sure Homie again, and welcome to another weekend vlog. And nibalik mi diri sa Oslob together with the RIOT VLOG SQUAD. And layo-layo mi sa kuan lungsod, layo-layo mi nami sa boundary between Buluon and Oslob. Unsa na rin ko sir? Oh, gubo. Unsa may mo ko sayo din? Put your hands in the air. Gila James. Di mo ko napansin. Practice sa mag-TikTok, guys, kay mag-TikTok kung ano may bang kato na bang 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 Hello, kakero. bang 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 bang. Kabuang wa pagyapon mi mahuman sa mga usa ka TikTok. Grabe. Usapan ni ka TikTok ha? Papagid mahuman. Ha, wa pa sila magsinabot kung asa gid mi. Malhin sad mi, kon mis init. Ha, asa man padongan ni ron. Mag-TikTok mo dito. Lagi, ari ni siguro matog mag-TikTok. Yan guys, mga chismis ta ba? May bawaan gyud ani mo kana mga bago pa mga uyab no. Isa na ay mas makis. Sige daw, pakis daw mo be. No? May bawaan gyud ani mo kana mga bago pang manag-uyab. Mga bago pang uyab. Mga bago pang uyab kay ano. Sa umpisa lang yan. So, sa After umpisa, few months, magkakasawaan. So guys, naday ta karon diri sa kwartal sa Oslob. Ako nang giingon niyo. Ganiha no. So wala ang simbahan. Nakita gid niyo kung unsa ka karaan ba. Sure jud ko, sure tang tanan nga from Spanish era pa gina siya. So kani siya mo ni mga karaan nga mga corals nga gibutangan ang ilang igyok. Ala dai. Oh, di ba dire? Chuy kay dire kung muari mo homes kay ano. Ang pwede gid mo ka picture dire wide kayo ang kuan nindot kayo ang lugar. Niya katong mga ganahan dire mag-print up pwede ra gid. I'm sure daghan jud kayo nag-print up dire no. So pagkakaroon kay atos nang i-promote ang atong mga local nga mga tourist spot ba like kaning kwartal sa Oslob. Mga pro vlogger nga ano pag-post kanawa. Di ba? Oh, ano mga pro vlogger mo kan di siya no? No. Now I know. Now you know.
Ari ginawa. Uy, naigong akong kamera niyan duha. Uy, sana all. Grabe. Wala ko siya, di na gin mag-vlog si Daisy. Sige na siya pilit ni Kuan Jude. Wala ito ko, sige na siya pilit, di na siya mag-vlog. Di na siya mag-vlog lagi. Master, ikaw tagabit tapos batok ka lang. Gusto na lang ipangalandakan na magnobyo sila, mag-tiktok sila. Tapos ano ako? Bato. Bato lang? Gusto Bato niyo ka pa ng witness? Chef for What's up? This is P.del. And we're back for another video. 𝓵𝓲𝓵 𝓵𝓲𝓵. Don't forget to like and subscribe. Ano sila? Batan sila si Musayaw. Dako kayo ang moon, guys. Pero abot lang si kahag maklaro niyo, di gina maklaro niyo. Tanawa ang shade sa dagat. Ngaon ron diha. Ha. Abot lang niya mahumaysi. Kung mas tawag, tomorrow. So kung sa diyong orasa gid no, mabuntag, maudtog, mahapon ko buha gid ako gid. Pero muro jud ko kumboy. Nga rin yung mga sana all ay. What's up, homies? Bong. So at last mo na gid ni nang naog ni Mendez kay tara. Bali ko nagdagat. Og na taog na siya. Hello, Mr. Sergio, what's up? Dagat ang tara. So kukubo niya. So homes, mga to, manguli na may manamiog ka ng shoot sa muang mga TikTok no. I-follow rin sa mong TikTok, sa mong page, RIOT VLOG SQUAD page, i-follow sa naninyo. And that's it for this week, guys. See you next weekend. Salamat og amping mong tanan. Don't forget to like, comment, and subscribe. It's your homie again, Eiyan. Peace out! Ano man, take may motor.